Mayong adlaw kanyang tanan mga ka-dear friends. Kini na usab ang inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Kumusta? It's been a while. And I'm glad nga nasa tay lain nga istorya nga atong idalit kaninyo diri sa tuang YouTube channel. And of course, ayaw mo kalimot kung bago pa lang mo sa tong channel to click the subscribe button ug apila na lang sa ninyo ang notification button para ma-notify mo sa mga bagong istorya sa atuang mga subscribers nga ipadangat diri sa tuang YouTube channel. Ug kung kamo ganahan sa mo nga mopada sa inyohang kaugalingong istorya, just check the link below kung asa ninyo i-email ang istorya sa inyong kinabuhi para sa tuang Dear Papa Joe Stories. Dito maglangay ug aniya na ang istorya nga pinadangat ni Fairy nga naguluhan og Fairy Godmother. Dear Papa Joe, my name is Fairy, not the fairy godmother kay buutan man to siya. Sa una man gud, after high school graduation nako, paeskwelahon unta ko sa akong mama ug papa sa college, pero wa ko ni eskwela. Nabalaka ko nga mausik ra ang ilang kwarta. Unsaon man nga wa man ko'y salig sa kuang kaugalingon nga makapasar ko. May man to pag high school kay public school ko. Okay ra og magbagdoy-bagdoy. Dali naman pod nga papasaron kay public school man. Ingon pa sa akong papa nga basin og atakihon siya sa kuang kagahi og ulo. Ug ako po siya nga gitubag nga asa bay gahig ulo ana pa uy nga ikaw raman untay ako yung giprotektahan ana kay para di ka makagasto og dako kaayo unya. Way klaro nga makalampos ko. What if og dili ko makalampos? Mo na ako ang gisulti Papa Joe. Nasuko og ditubag si papa nako nga dili yung ka makapasar kundi ka magtarong. Kundi ka magtuon. Di ni mo tabangan imong kaugalingon. Adto yung ka puniton sa ubos sa hagdanan kung iligid ka sa imong ugangan. Kay sure man gyud ko nga di yung ka mauyunan. Kay tapulan pa kay ka, wa pa kay nahuman. Asa naman lang unya ka paingon kung mga matay mi si mama nimo. Typical nga ginikanan gyud si papa. Eskwela ra among hisgutan pero niabot na dayon sa patay-patay ang topic. I was 16 years old atong panahona ug syempre wa pa ko'y buot Papa Joe. Bisan og medyo bugoy ko ato pero lambing ko sa akong mga ginikanan. Mao nga akong gihag sa akong papa ug ingnan nga ay kabalakan ako pa oy. Okay ra lagi ko. Unsaon na nako nga lisuram jud nako. Lisuram jud ko pag ayo anang college uy. Sige lang good kay di man pud tanan nga nakahuman successful. Daghang gani diha nga mga college graduate, wa man gani trabaho. So, unsa may plano nimo? Mantrabaho ka? Aw, madawat maninuong ka og tindera kay gwapa man ka pero sa imo katapulan, sigurado ko di ka gani abtan og usa ka buwan muundang na ka. Matud pa sa akong Papa Joe. Wala sa ko nisulti sa akong papa ug mama sa akong plano nga naa ko'y sudlan nga trabaho. Nana ko'y nahuna-unaan. Ang problema na lang kay si Romnick nga ang akong uyab. Kay supa kay siya nga musud ko pagkayaya. Dili tungod sa klase sa trabaho nga yaya lang nga mao'y gidid-an ni Romnick dili kanako kundi nahadlok siya Papa Joe kay ang amahan sa akong bantayan gwapo manggod siya. Unya kay bawo po siya nga crush nako si Billy. Ang pamilya ni Billy mo'y usa sa pinakadato sa among lungsod. Layo ra ilang balay sa mua. Kay naman mi sa baryo. Unya, sila naa sa poblasyon. Bali, sentro gyud sa lungsod. Pero nakaila ko nila kay ang ilang balay duol man sa National High School namo nga akong giskwelahan. Before mi nagkauyab ni Romnick, nahimo pa mi barkada mao nga kahibaw siya sa akong mga sekreto. Usa na niini nga crush nako si Billy. Pero may mong ko makita si Billy nga magagiagi sa among school samtang mag-drive siyang big bike nga Harley Davidson. 1 week before sa mong high school graduation, nakakita kong papel nga gipapilit sa ilahang gate sa gawa sa balay nila ni Billy. Wanted
yaya. Apply inside. Mo na nakitaan nako nga nakapa-interest nako, Papa Joe. Kamo di ka mo bantay og bata, Ferry? Pangutana pa ni Romnick nako. Diyang nagpakuyo ko niya para mang-apply sa balay nila ni Billy. Ay, nako Romnick. Kamong tanan ba ubos kay mo tinanawan nako nga tapulan ko. Way na mahuan, pero naapod taw ko initiative uy. Kasuway biya ko og bantay sa mga anak sa akong mga maguwang. Tubag ko pa. Aw, sige. Sigurado lang yun bata imong bantayan ha. Base ng amahan ng imong liguon. Matod pa ni Romnick nako. Sa ligi ko Romnick, uy. Pangwartar yun ning ako para ma-prove po na ako nila ni mamang papa ba nga di ko pabigat nila. Yes, muang ko man ko nga crush na ako si Billy pero di sa taong kumupatol og tiguang uy. Sumauto nga nanuktok ko silang gate ni Billy o giablihan ko sa kakatabang nila ni Billy. Ako rin isuod kay lain man pud kayo pakuyugon pa nako si Romnick nga nagpaabot lang siya sa gawas. Pagsuod na ko silang balay, dako kayo og mailag yun nga kwartahan yun sila Papa Joe. Naglingi ko og naabas si Billy. Pero ang mga tiguang ra nga inahan ug amahan ni Billy ang niatubang nako. Ila kong gi-interview. Unya, nitupad po ko sa tinuod. Honest magyud ko sa tanan na akong tubag nila Papa Joe. Sige, dawat na ka Ferry. Unsa man makasugod ng kakaron? Pwede na po og ugma nga makasugod ka para makuha po nimo imong mga gamit sa inyo ha. Matud pa sa tiguang nga babae Papa Joe ug nitubag po ko nga mas maayo nga ugma na lang ko magsugod. Unya nangutan ako, asa ang bata nga akong bantayan. Gitawag sa tiguang babae ang usa sa ilahang katabang unya giingnan nga ipakuha si Luna. Luna ang pangan. Dali po ko nga nitalikod ang katabang ug nilakaw unya pagbalik kuyog niya ang usa ka babae nga dako na. Taason nga pagkababae ug taas pagani siguro nako. Luna, mo ni mong bagong yaya ha, si Ferry. Matud pa sa tiguang nga babae. Nika nga akong baog nga nakaanak nga niadtong panahon na. Nakapangutan ako sa akong kagulingon nga mao ni akong bantayan. Abi man akong batang gamay. Pero unsa man ni uy nga dako naman ni. Mas maguwang pa man ni nako siguro na akong edad. Kini si Luna. Si Luna usa ka mentally disturbed lady. Yes, dili siya normal ang iyang pangisip. Pero matud pa sa iyang lula nga di kuno labad og ulo si Luna. Kay relax ra gyud kay ni. Labi na og pirmi nga makainom sa iyahang tambal. Unang kita namo ni Luna, gipangutana dayon nako siya. O gipangutana ko niya nga asa kuno iyang mama. Diyos ko, unsa may itubag nako nga wa mo ko'y kalibutan uy kung asa na iyang mama. 21 anyos na si Luna pero ang iyang pangisip mura pa og 5 anyos nga bata. Very good mother, asa lagi akong mama? Pangulit na sab niya og pangutana pagbalik diri kanako. Wa ko kabaw og asa pero ayaw lang ko tawagag very good mother uy. Very lang, okay? Tubag pa nako niya. So kada nga nahimo ko niya yaya adto na ko magtulganan sa iyang kwarto. Mo nga magsige siya pangutanan nako. I guess that's part of my job, Papa Joe. Pero how do I know? Asa iyahang mama uy. Kung mao nga wa iyang mama di single pa di siguro ang iyang papa nga si Billy. Nagduwa-duwa dayon akong hunahuna nga kami na si Billy unya among anak si Luna. Ka-funny sa akong imagination oy nga mas maguwang pamanggan nako si Luna. Dihang nakakita ko ug usa ka maid nila nga nigawas sa kwarto ni Luna akong gipangutana kung asa ang mama ni Luna. Pero igo ra nga naglingo-lingo ang babae nga wa ko siya kasayuran kung asa. Pagkagabi ni chat si Romnick nako. Kumusta nang yaya? Nakita na mo sa papa. Malisyoso kay tunodo o tuno ang chat ni Romnick nako. Mao nga ako siya gitubag nga wa pa gani may magkita face to face gud anak ni Billy sukad nga niabot ko diri silang balay. Di ikaw sa nga niabot kini pero nagdali-dali og suot siyang kaugalingon kwarto kay naay kaubang babae. Dito pa nako nahibaw nga dili close si Billy ug si Luna. Murag sak-an ka naog ra ang iyang anak. Og dito pud nako na diskubre nga babaero di ay si Billy. Matud pa silang usa ka katabang nga
Bisag si kinsan lang kunong babae ang dadon sa balay niya. Diretso gyudayon sa kwarto. Usa ka gabi niadto niabot si Billy nga laing babae na pud ang iyang kuyog. Mao gyud paggawas ni Luna sa ilahang room ug iya gyud nga natagbuan sa may hagdan si Billy ug ang gwapa nga babae. Kalit kayo nga panghitabo nga gidasmagan ni Luna ang kuyog nga babae sa iyahang papa. Unya gikupugan og taman og gilarutan sa buhok dayon gibugno. Puwerteng uwang sa iyahang papa. Unya ako gisyagitan ko ni Billy. Ayo pag hinanaw diya tamangi ko uwang diri. So dali pug ko nga ni duol og naningkamot paglungi sa mga kamot ni Luna nga puwerte yung huguta unya nakakupot pagyud sa buhok sa mga babae. Nigawas pud ang lolo ni lola ni Luna. Unya igo ra naghinanaw. Kanaptong murag nakaingon nga, Mayra, kuwang na lang nga moingon sige pa Luna, bugnuan ang tama ng bayhana. Wa sila makauyon sa binuhatan ni Billy nga laing babae lang o lain nga babae ang dadon sa balay. Spoiled brat man day kay ni siya ug wa siya care siyang anak ug dito ko na turn off niya Papa Joe. Di na nako crush si Billy. Unya mo resign na kadiha. Matod pa sa chat ni Romnick nako kay ako man gibalita niya mga panghitabo. Nganong mo resign man ko nga si Billy ba di ay akong giari diri nga pangwarta man ni ako magminyo na ta Ferry. Kalit pang ingon niya nako Papa Joe ug nakalitan ko ug abi nako ga joke lang. Gisayunan ramang ka ng minyo sa kinabuhi pangutana pa nako niya. Ug nitubag pud siya nga ay gi-increase na manggod akong sweldo og 333 na ang akong adlaw. Sa kunang-una magunsa man ng 333 per day. Paigo ka namo sa kaadlaw. Unya ang among puy-an ang mga bills guban pa nga mga adlaw-adlaw nga gastuhon. Unya lang ta magstoryaan ng minyo-minyo rom ni ko kay sayo pa kayo. Dili pa maganit ta kaslon sa pare kay wa pa ko 18. Sige na bye kay gitawag na ko sa kong amo. Gidali-dali na kog off ang akong cellphone kay ang akong among babae nagsyagit na. Kay nawa na ko si Luna. Hain des Luna ma'am. Pangutana ko pa sa tiguang pero nasuko siya nako. Unsay hain? Nganong ako may pangatanon nimo nga ikaw may nagbantay? Purting kuyawan ako niadto. Naratol ko. Ang nagsigi na lang og dagan-dagan ang akong kaugalingon sa pagpangita sa tibuok balay kang Luna. Nga purti rabang dako sa balay Papa Joe. Wa si Luna sud sa balay. Mao nga nigawas ko ug ako siyang gipangita. Dako pa mo kayong hawanan sa ilahang gawas. Pero sirado man hinuon ang gate ug imposible nga makagawas siya didto. Nakaginawa kog lawom diyang nagpadung si Tatay Nardo, ang hardinero nila ni Ma'am nga nagunit sa bukto ni Luna. Diin man na siya tay, pangutana ko pa, ngadto kang Tatay Nardo. Ay, dito na sa likod sa balay. Sa iyang paboritong lugar nga adtuan kong makaipsot na siya sa sud. Tubag pa ni Tatay Nardo. Gidala na kong balik sa sud sa iyang kwarto si Luna. Pero sa wapa, gibalik-balik kong kasaba sa iyang apuhan. Karon pa ko nga puwerteng batian ig batasan ng tiguanga. Ayaw na tug usba Luna ha. Ang pagsibat kung di ka musulti nako. Tanawa ako'y gilaban og kasaba sa imong grandma. Nako pa niya nga pinasingkap po ang akong tingog kay since nakasabaan naman ko. Tungod niya, ako po siya kasabaan. Anyways, di bitaw siya kasabot. Basta lang nga makapahungaw lang ko sa kong kalagot nga nakasabaan ko Papa Joe. Huy! Ayaw na paghilak diya, kay madunggan kanila. Kaya nakuyawan ko Papa Joe diyan kalit kini nga nihilak. Abi pa lang nila, giunsan ako ang ilahang apo. Makasaba na pug ko, matod ko pa nga to niya. Pero wag ko siya muhunong paghilak mo nga nagkabuang ko sa akong buhaton para muhilom siya. Mag-drawing na lang taluna na. Day papel day lapis, unya, day krayula. Dali, drawingon na to ang naong sa imong mama na. Matod ko pa nga to niya. Nihilom si Luna og ni-smile, unya ningon nga, ambi ang papel bi, og lapis kay akong drawingon si mama. Nag-drawing si Luna ug maayo na lang kay nalingaw kini og drawing. Wala na nihilak, mao nga nakalugar ko og chat nga tukang Romnick ug ako na sab nga gibalita niya ang nitabo nga chaos niya tong gabi una. Undang na lagi diha, muram si kang nagutman kung di ka katrabaho diha. Reply pa ni Romnick nako. Pero wala ko ka-type para mo baos kay sige na og kablit si Luna nako. Very good mother. Tanawa gud ang akong mama.
ako nang gidrawing. Pagtan-aw nako sa papel nga iyang gidrawing nakuyawan ko Papa Joe. Mao ni mong mama? Pangutana pa nako niya. Kana siya mao na tubag pa ni Luna. Din manini mo siya kit Pangutana pa nako usab niya. Nitubag po siya nako nga sa gawas ko no. Dito sa luyo sa balay sa nay garden dapit nga duol sa gate. Akong i-describe ninyo ang drawing ni Luna. Usa ka babae nga nagunit sa reha sa ilahang gate. Bali na sa gawas ang babae nga nagtan-aw sud sa ilahang balay. Sungayan ang maong babae ug naapoy taas kayo nga ikog. Unya ang mata gikuluran pa niya krayula nga puwa ug siga kayo ang baba. Dunay mga tango nga nanggawas. Ako din gipicturan ang drawing ni Luna ug gisend nako sa messenger nga tukang Romnick ug dali po dayon kini naka-reply. So what's the problem ani uy? Dun na biya na differences pangutok. Wayok biya kay nag-imagination uy. So ay katingala ana. Reply pa ni Romnick nako. Unya ako din nga gitawag si Luna og niduol po siya nako. Yes, very good mother. Kuan ba Luna ba? Kapila namang kakakitaan niya. Kini mong mama ba? Pangutana ko pa dungan sa pagtudlo sa iyang drawing sa impacto nga naong. Pirmi, kada gawas nako magpaabot man na siya nako dito sa rehas. Luoy manggay kay na siya kay di siya kasulod. Adto ra gyud na siya sa gawas, sirado man pirmi ang gate. Tubag pa ni Luna. Gusto ta niya nga musud? Pangutana ko pa ug usab. Dili sab. Di man siya ganahan. Ako ra ko ni gawas pero di man pug ko kagawas kay sirado man ang gate. Mao ba? Sige kuno be. Drawing nga og usab imong mama. Unya apila na lang pod ang imong papa, lolo ug lola. Nisunod siya nako. Concentrate kay siya og drawing Papa Joe sa whole family. Di man siya nindot mo drawing mo ragod og stickman ragod. Binata ragod kay nga pagka-drawing ba. Pero sa iyang drawing Papa Joe kuyaw kayo. Ang iyang lolo ug lola og si Billy kay normal ra nga pagka-drawing. Pero diyang napailaing duha ka tawo nga naapil sa drawing ang iya kuno tong mama. Same ra gyud. So nang drawing nga murag impacto ag naong. Dunay sungay, ikog ug puwa nga mata. Unya dunay tango. Kaning usa Luna, napalagi usa ka buok kinsa man po ni siya. Pangutana pa nako niya dungan sa pagtudlo sa usa ka stickman nga drawing. Ni katawa siya. Ni agik-ik pag-ayo nga murag gikilig. Ako nang bana uy. Tubag pa niya nako. Unya ni katawa na sab. Gipangutanan ako siya og asa na iyang bana karon. Napo dito sa gawas sa rehas. Tubag pa ni Luna Papa Joe. Gipangutanan na po nako si Luna sa pangan siyang bana og makoy kuno ang pangan. Wow. Bilib ko ni Luna. Nindot siya mohatag og mga pangan sa tao. Gipangutanan po nako siya sa pangan sa iyahang mama. Lilith kuno. Lilith ang pangan sa iyahang mama. Ay no nga mentally disturbed si Luna og tanan niya nga gipangyaw-yaw or purely imaginations. Pero doon na po ko'y gamay nga duda. Mao nga nagpangutan ako sa uban ilang mga katabang kung kinsa jud pangan sa iyang mama. Og nitubag pud sila nga Lilith daw. Lilith gyud ang pangan pero bisag usa sa mga katabang why nasayod og asa. Kung buhi pa ba or patay na. Why nasayod Papa Joe. Ang pamilya ni Luna klaro kayo nga dunay gitago. Unya kay mao ra gyud nay kasagaran may tabo nga kung kanusa naa kay tinaguan mo nay sigian og pangita. Sama na ako nga na-curious na kong taman kay feeling na ako naagid sila yung sekreto nga di gustong mabulgar. O kana, mo'y akong gusto nga masayran. Human ako pangukay sa tanang mga gamit sa kwarto ni Luna, wadyo ko'y nakita nga bisag usa na lang ka picture sa iyang mama nga gitawag niya og Lilith. Gusto ram gutan ako nga ikumpara ang itsura sa drawing ni Luna og sa kalaksot og naong sa iyang drawing og sa mama niya. Istrikto na pud kaayo niadto ang lolo ug lola ni Luna. Dapat mabantayan gyud kuno na kog taman kay ang previous nga yaya nini mao'y gihawaan tungod kay di magtarong sa trabaho. Magsige ra kuno og cellphone. Giayo man ta na kog trabaho pero di gyud nako mabantayan sa tanang oras si Luna. Dunay mga panahon nga makagawas kini sa balay pero okay lang kay nakabaw nako og asa siya paingon ug asa nako siya pangitaon.
Sama nitong usa ka adlaw nga igor ako nangihi og paggawas na ako sa banyo, wala na si Luna. So akong gibuhat, niadto day ko sa pinakalikod nga bahin sa ilang dako nga balay. Katong partiha silang balay nga medyo nasalipdan sa mga tanom ug diha pay kahoy. Mao nga dili dayon siya makitaan. Dinipod nga part na ay rehas nga sumpay rapod silang gate. Dito nako naabtan si Luna nga murag dunay ka istorya. Pero pagduol na ko niya, nikatawa siya ug taman. "Very good mother, nilakaw si mama, nahadlok nimo." Matod pa ni Luna diri nako. "Sure ka niya siya?" "Biyasa man be." Pangutanan ko pa. Dungan sa paglili sa gawas pero bisag anino, wa ko'y nakita, Papa Joe. Ako lang siyang gida sa sud ug pagkibaw sa mga tiguang nga iyang mga apuhan, nasuko kini. Ilang gikasab-an si Tatay Nardo ang ilang hardinero. Ngano kunong wa tapaki ang buslot nga rehas sa ilahang balay. Og nitubag pod si Tatay Nardo nga iyan naman kuno tong gitapakan. Pero nahibong siya nganong natangtang ang plywood nga iyang gilansang dito. Ni promise po ni siya nga iya pong ayuhon o paligunon pa ang pagtapak sa maong rehas. Nakita man po nako nga giayo gyud ni Tatay Nardo ang gate o gidubli pa gani ang plywood og ang scene. Dayon iyang gilansangan pero nganong pagkaugma sayo nga niadto si Luna didto. Ang gitapak wala na, nahagbong na sa yuta. Puwerteng sukuha sa mga tiguang nga apuhan ni Luna og tungod niadto ilang gikasab-an si Tatay Nardo. Giiniro nilang kasaba ang tiguang og dili pa gani igo. Ila kining gisisanti, ilang giputbol sa iyahang trabaho. Nakitaan pa nako si tatay nga huy-huy ang abaga nga nagbitbit sa iyahang bag nga gisudlan siya mga sinina og nigawas sa panimay nila ni Luna. Paglakaw ni Tatay Nardo, ila kong gisugo nga patawagan ang panday para maoy mo ayo sa gate. Gitawagan pud nako ang gihatag nilang number og ni promise pud kini nga moadto. Pero wa din moabot ang maong panday. Mo hinungdan nga magatuan lang gihapon si Luna didto kay makig-abot sa iyahang mama. Ako na sad gisugo si Luna pagpa-drawing sa naong sa iyahang mama. Maro gid gihapon ang iyang drawing. Wa mausab ang itsura, katong dunay sungay, dunay ikog ug puwa kay mata. Ay, asa ka ko mangitag picture ni Lilith, no? Pangutaan ako pa sa kong kagalingon ug nagunahon ako hangtod nga nakahukom ko nga sudlon na ako ang kwarto sa mga tiguang nga apuhan ni Luna. Syaro ug wa gyud lead nga makahibaw ko sa pagkatao sa iyahang inahan. Adlaw kato nga Domingo og nanlakaw ang duha ka mga tiguang para manimba og wa pod si Billy. Kay normal magyud nga magsigir siya lakaw halos kada adlaw. Wa na ko nagduha-duha og liso sa siradura sa kwarto. Samtang tanang mga katabang dito murag ako ragoy nakaako nga nihimo ato. Kay ang uban nga mga katabang mga hadlok man nga magpaduol gani sa pultahan sa kwarto sa mga tiguang. Labi na og di sila tawgon. Na-surprise ko kay abli ang pultahan pagliso nako sa doorknob. Wa ko maglangay og nagdiretso ko og sud unya gisugdan din ako pangukay ang mga drawer ug gitarong raman pod nako kay syempre di ko gusto nga makabantay sila nga nausab ang arrangement sa ilahang mga gamit. Careful kay nako nga giuli sa eksakto mga lugar ang mga gamit nga akong gipang irog, Papa Joe. Sa pinakailaw nga drawer doon ako nakit-an nga usa ka picture frame sa gikasal nga babae og lalaki. Dili si ma'am o si sir ang gikasal, kundi si Billy ang gikasal kauban ang usa ka gwapa nga babae. Mahukaha ni si Lilith ang inahan ni Luna? Pangutana ko pa sa akong kaugalingon. Kung maumanggani kato ang inahan ni Luna, well, lahi ra kayo ang iyang drawing nga murag impakta. Nagkatawa ko sa akong kaugalingon, Papa Joe. Naunsa naman po ko eh? Kasi akong gi-expect nga maayo mo drawing si Luna nga naman siya problema sa iyang pangisip. Okay na ko. Kontento na ko sa kung nakitaan nga akong gipangita. Nigawas ko sa kwarto nga murag wa rin itabo. Pero pagbalik na ko sa kwarto na mo ni Luna, wa na siya dito. Okay lang. Relax ra kay ko kay bawon man ko og asa siya pangitaon. Tuar siya sa likod ug kalmar ko nga ninaog ug nipadung sa paboritong place namo ni Luna. Ug tuod man naa siya didto.
Pero naglibog ko sa ako ang nakita. Kay si Luna murag dunay gibitad nga bukton. Samtang nagkaduol ko nila, akong naklaro nga si Luna ug ang tao sa gawas nagbinirahay ug bukton. Nga murag nagtag-war sila, Papa Joe. Si Luna sige katawa. Samtang ang babae sa gawas sige po reklamo nga mulakaw na siya. Nakita sa kong duha ka mga mata ang purma sa mong babae sa gawas sa gate. And that explains the weird drawing ni Luna. Ingon siya nga mao daw to ang iyahang inahan nga sige pakita niya sa gawas sa gate. Usa ka tan-aw pa lang nimo sa maong babae mura tog taong kanabang gitawag og taong grasa, Papa Joe. Ang buhok kalkag kayo nga murag nagpilit sa buling mo nga mura kini og purma og sungay. Unya napod siya higot sa iyang hawak nga mura pod og kung tanaawon nimo kay panapton man ni mura siya og kanang ikog-ikog. Unya ang ipon hugaw kayo. Hitsura gyud sa usa ka buang nga libod suroy, Papa Joe. Pagkakita ni Luna nako nagsige siya panawag nako og very good mother, tabangi kog bitad sa kamot sa kong mama para di ko niya biyaan. Tabang very good mother. Wa na ko nasayod unsay akong buhaton. Mutabang ba ko og gunit sa bukton sa taong grasa or lungion ako ang hugot kay pagkupot ni Luna sa bukton sa mong babae nga sa tanaw pa nako nga purting hadluka pagkakita niya nako. Ang taong grasa, ang babae nga gidrawing ni Luna nga murag impakta. Bisan og hugaw kini tan-awon pero na may ungan gyapon nako. Ang naw nga sama sa picture nga akong nakit-an sa kwarto nila ni Ma'am ug ni Sir. Ang bride sa picture frame, ang asawa ni Billy, and of course, ang inahan ni Luna. Sure gyud ko nga siya si Lilith. Batanon pa ko niya to, Papa Joe, di pa ko anad nga na magdildil og sama niya to nga eksena. Murag kong kapilon silang duwa. Kaya tanaw na ko, murag yun sila og mga bata nga dunay giilugan. Sige og lugnot si Lilith sa gawas, sige pudugbitan si Luna sa sud, samtang ako, kasigil lang kong katawa. Pero sa kalit lang nakadungog mi og busina sa auto. Naabot na sila si Ma'am ug si Sir, gikan nanimba. Niluag ang pagkupot ni Luna kang Lilith mo nga nakabuhi ug nakadagan kini palayo. Akong gigunitan nga baga ni Luna og giingnan nga, sagdi lang. Ha? Sagdi lang to si mama nimo. Ugma na pud pagkita mo usab ha. Okay? Ni-smile si Luna og niyango-yango. Ni-smile pug ko og nakaingon sa kong kagalingon nga dali ra man day kay ni siya pasabton. Di kinahanglan og extra nga kusog. Wara mi ni bawi siyang lola niadto. Way na sayod sa nitabong binirahay og bukton nila ni Luna og Lilith. Abi ko og nakalusot na miniadto. Pero pagkagabi kalit ko nga gipatawag sa iyang apuhan og giingnan nga imong gilabtan ang Arius ni Luna. Nakuyawan ko. Arius? Wa di ko kaget. Nakulbaan ko. Kay nisuda ba ko sa ilahang kwarto nga wa mananghid unya nangukay. Nawad-an ka siya gamit. Pero wa man jud ko tay gikuha nga bisag usa ka butang. Ang gold nga Arius ni Luna sa iyang dunggan wala na. Matod pa sa iyang lula. Basin og nakakita ba daw ko? Basin og nataga kini. Unya ako rang gihipos. Dili direkta nga pagkapasangil the way siya musulti diri nako. Mao nga nitubag pugod dayon nga wa man ko kabantay, madam. Nakalimot man gani ko nga mangarius ba day na si Luna? Matod ko pa. Kadako atong batuha, wadyo ka kakita. Matod na usab niya nako. Nangatarungan kong taman, Papa Joe. Defending myself, ug makita man po sa kong naong, ang akong honesty nga wagi ko kibaw sa gold earring ni Luna. May na lang, kay nadugay, gikapoy na ang tiguang ug papangasaba din nako. Og nihunong kini. Mao to'y rason nga, wa na ko ganahin didto sa ilaha. Kay di naman ko ganahan og tao nga yaw-yawan ko. Ang ako ganing kaugalingon mga ginikanan, di gani sila yaw-yaw nako, sila pakaha. Pero ako ratong giagwanta. Ako din gitsatan si Romnick about sa nahitabo, Papa Joe. Sige lang, Ferry, anahon ti ka diha ugma para makita sa kunimo kay gimingaw naman kay kunong pag-ayo eh. Matod pa sa kong uyab, Papa Joe. Ako siyang gisultian sa secret place ni Luna nga
Maupoy akong instruction kang roomnik nga adto mi magkita didto para way makakita namo. Pagkaugma, diyang nalipat si Luna, ako din gidali ug adto si roomnik sa likod kay sige na siya og miss call nako nga nana siya. Ug tuod man, nagkita mi. Ug abi ninyo murag yumig mga piniriso nga gidalaw kay nagkuptanay mi sa among mga kamot nga dunay nakaali nga rehas sa among isig kalawas. Hawa na din ni Ferry, uy. Ka-weird ba tanahon na ning balaya? Kani mga storya nila silang pamilya ba? Sa una, idol ka ni Mos Billy. Sige kag hangad aning balaya. Kay nindot kaayo niya dako. Pero di gyuday nimo mahibaw nga tuna sila mga tinaguan. Matud pa ni Romnick nga ako po siyang gitubag nga paabuton lang nako nga makadawat ko sa kong sweldo. Dayon mo resign ako sa pagkayaya. Wala po nagdugay si Romnick kay siyempre naabi ako'y gibantayan. Nibalik ko sa room namo ni Luna nga thankfully naara siya. Wa na siya magpapadlong. Pila ka adlaw na pud ko nga nakaobserbar ni Luna nga kalmado na kini. Pero pagkaugma sa buntag, sayo nga nadunggan nako ang kasika sa gawas ang tingog sa lola ni Luna. Si Madam nagpanawag na sa kumpangan. Ferry, gawas dia. Nadungog ko pa nga sampit niya nako. Pagawas na ko sa kwarto, diha na si Ma'am ug ang uban pa nga mga katabang, dayon ila kong gitudlo nga ako kuno ang nangawat sa kwarta ni Ma'am. Nawad-an di og kwarta si Ma'am, ang lola ni Luna Papa Joe. Nga nagutaw na ko niyo pasanginlan, wag yun na gitudlo sa kong mga ginikanan nga mangawat, ni sobra na mudo. Niya itong miyaging panahon, inyo kong gipasinganlan nga gitaguan na ko ang aryos ni Luna. Unya karon kwarta na sad. Nangatarungan jud ko Papa Joe pero dunay witness si Ma'am nga ang mga katabang nga ako ang ilahang gitudlo. Nga mo'y nisud sa kwarto ni Ma'am. Doon na day nakita nako og syempre ako nagyud ang nangawat. Walay laing suspek kaya ako mailahan nakitaan. Wa ko'y nahimo og nitugan lang ko sa tinuod nga nisud ko sa inyong kwarto Ma'am para mangita ko og info kung kinsa gyud ang mama ni Luna. Ako silang giingnan nga nangita ako picture ni Lilith. Puro ting ka-shock ni Ma'am. Di siya katuo nga sa kabago pa kuno nako pero daghan na kay kog nasayran. Gipanganlan pa ko niya og chismosa, paki-alamera og giad-on pa na niya sa kuang pagkakawatan kuno. Kay ako man gyud yung gipasanginlan, pangitaan ninyo sa kuang mga gamit. Naramag yun na di sa kong kwarto. Ang ako mga gamit kay sukad ko naabot diri. Wa para ba yun ko kalakaw yun. Matod ko pa nila. Pero niabot po si Sir nga ningon nga gikan na sila sa among kwarto. Kay nangukay sa akong mga gamit pero wa sila'y nakita. Wa sila'y nakita dito. Kay gihatag man nimo sa imong uyab. Mayog way nakakita nimo nga sekreto ka nga nakikita sa imong laki dito sa likod sa balay. Adto magsige og dito. Siguro imo na po gipasang imong kinawat dito. Matod pa ni Ma'am. Sus kundi palang tiguang Papa Joe. Ako na gyud ni mabugnuan. Wa ko ma-expect nga ingon adto kadunot ang ilang mga batasan. Wa pa gani sila ebidensya. Ako naman dayon ang ilang gipasinganlan. Og tungod sa kalagot Papa Joe gitalikdan nako silang tanan og niadto ko sa kwarto namo ni Luna. Dito ako nakita ko mga gamit nga nakayag na pagtaman. Grabe pagka walay batasan sa mga tiguang. Nga mga tiguang naman unta. Nagyaw-yaw ko niya to Papa Joe dungan sa pagpanood sa akong mga gamit, akong mga sinina sa bag unya pagkahuman nigawas ko sa kwarto. O giadto na ko sila nga nagtapok pa silang tanan. Murag nagpaabot sa ilahang main star nga mao ako. Ako des lang gingnan nga mohawa na ko diri Ma'am. O sa di pa ko mulakaw, akong isulti ninyo nga saksi ang Ginoo nga wa ko mangawat. Pero naaragyo na ninyo og inyo kong ikiha. Ako naman po sa mong atubangon. Okay naman po kaha mo nga matribukar inyo mga sekreto diri. Kay kaybaw na raba ko sa party ni Lilith nga inahan ni Luna. Pagsulti na ko niya ito nga punga namuwa og taman ang kunuton nga naong ni Ma'am og ni Sir. Nagpanglingo-lingo sa kalagot. Dili po ko ninyo mabasol kay wa biya ko sala nga gibuhat. Nagtrabaho raman unta kog tarong didto. Limpyo ang ako ang konsensya. Wa ko'y gikawat bisan og piso. Dayon nilakaw nako og nibiya ko silang panimalay og nipauli ko sa amoa. Pag uli na ko sa amo, laing kasaba na sab.
gikan sa kong papa. Oh, sa naman ang trabaho sa pagkayaya ni uli man lagi ka. Wa man gani ka sweldo pa. Dili sayon sa. Yaw-yaw pa sad sa kong mama ug papa. Wa nang kumutubag-tubag kay kibaw ko nga do naging problema sa akong attitude. Pero okay man kay ako mas sila mga ginikanan. Wa na ko sila o ginikanan ako sila og do na sila katungod nga mga saba og muyaw-yaw nako. Nagtambay na lang ko sa amo. Wa na po ko ganahin nga magawas-gawas o wa na gani nako reply sa iyaha mga chat si Romnick. Usa kahapon niya to samtang naghigda-higda ko sa among terrace diay kalit nga nagsampit sa kumpangan. Very good mother, very good mother. Sus pagtan-aw ko pa, Papa Joe, si Luna ako nakita nga nagpadung diri kanako. Wala siya nag-inusara kay na siya laing kuyog nga lalaki. Nga susama po niya og pangidaron. Huy, nag-unsa man mo diri sa amo aluna. Giyon sa nimo pagtultul taon diri uy. Matod ko pa ngadto niya. Unya, nagsityasay silang duha. Si Luna og ang lalaki. Kana gani mura ba og communicate silang duha unya kalit kini sila nga nangatawa. Dungan sa pagpakita sa lalaki sa ka notebook nga naay suwat sa kumpangan ug address. Gipangutanan ako si Luna, Papa Joe. Unya, kinsa man sa nilakiha imong kuyog? Akong bana, siya ang akong bana. Tubag pa niya nga nagsigi og agik-ik, Papa Joe. Mabuang ko kapil sa eksena niya itong higayuna. Ang lalaki manggod, katupa ko nakakita, unya mura po og dunay something. Sige ra og sinyas og dili katingog. Nangandam na ko sa kakalingon og ako silang ihatod silang balay nila ni Ma'am og ni Sir. Apelo na lang sab nako ang lalaki since wa ko makaila ngadto niya. Ug matud pa ni Luna iyaha ko na tong bana. Well, pwede sab. Secretive baya kayo ang ilang pamilya. Basin, minyo gudi ay sila. Silang tinuod. Sa diyang magpara na kong tricycle para akong ihatod ang mga bisita diha na po'y laing nga niabot. Si Tatay Nardo. Ang hardinero nila ni Ma'am og ni Sir. Naghangos in taon kini nga naglakaw ang mong tiguang. Og pagkakita niya kang Luna og sa lalaki murag nahuwasan kini siyang kabalaka. Ako ning anak ning laki day. Matod pa ni Tatay Nardo. Laing shocking moments na pud, Papa Joe. Gipangutana day na ako si Tatay Nardo. Bana og asawa gyud ni sila? Dali nga nagpalingo-lingo si Tatay Nardo. Dili kuno, imagination na kuno nilang duha. Kaya nagka-close naman kuno sila sukad pagkabata kay dad-on di ay ni Tatay Nardo sa balay. Sa iyahang amo ang iyang anak nga si Makoy. Si Makoy di ay dunay mild autism, Papa Joe. Unya, gawas ana amang og bungol pagyud siya. Naobserbaran sad sa mga apuhan ni Luna ang extra closeness nilang duha ni Makoy. Mao nga sukad niya to. Gidid-an na si Tatay Nardo nga ipada ang iyang anak nga si Makoy. Pero si Makoy mangita gyud og pamaagi nga muligot kini og moadto gyud sa likod sa balay nila ni Ma'am. Nga kundiin gituyo gyud ay ni Tatay Nardo pagtangtang ang bungbong sa rihas. Kay gusto niya nga magkakita si Luna ug Makoy. Ug si Luna ug ang iyang mama nga buang pud pareho sila. Nakibaw di ay si Tatay Nardo nga mag-anhaan di ay si Lilith kay gusto nga makakita sa iyahang anak. Sige day Ferry ha, pasensya nas kahasol. Adto nami kay iuli na nako ni sila. Asa ning Arios og kwarta nga gihatag ni Luna ni Makoy. Matud pa ni Tatay Nardo. Si Luna di ay ang nagsige panghatag kang Makoy. Siya ang nanguha og kwarta sa iyahang lola o gihatag sa iyahang imaginary husband. Nakalakaw na silang tulo, si Tatay Nardo, Luna ug Makoy. Pero natulala lang gyapon ko kay doon ako'y na-realize sa pangitabo. Bisan pa ugway pangisip si Lilith, pero usaray iyang nahibawan. Ang love sa iyahang anak. Ug kahibaw ko. Ug kahibaw sad siya nga kung asa niya pangitaon. Nakaila ko ato nga part sa istorya ni Tatay Nardo. Kalit na ko nahinumduman ang love nila ni Mama ug Papa diri nako. Dito na ko na-realize nga maswerte pa man di ay ko kay naa ako sa saktong kabuot. Nagdali kog sud sa mong balay ug naglimpyo ug naabtan ko nila ni Mama ug Papa nga puwerteng pang-arrange among balay. Uy, murag na nakahikap og iti ay matud pa sa akong mama diri nako. Wa na ko katubag kang mama. Gibutang nako ang trapo ug ang silhig nga akong gibitbit unya nidagan ko ug kusog padung nila ni Mama ug Papa.
Unya, nigakus ko nila. Samtang nagtuo ang ako mga luha, Papa Joe. Nagdungan og yaw-yaw si Papa og Mama. Lahian na mga batanon karon no? Di na gyud masabtan. Dayon ako silang giingnan nga, Ma, Pa, pwede pa kumuskwela? Nisulirap ang mata ni Mama nga murag di katuo. Pero bisan kuwang sila sa pagsalig nako, ilagi hapon ko nga gipa-enroll pagkasunod nga semester. Sa pagkakaroon, Papa Joe, college student nako. Ang kuno nako dili ko buutan sa una and even until now may pagkanote gyapon ko. Wa ko ni claim nga maayo na gyud ko nga pagkabata pero at least arang-arang na kaysa sa una. Sukad ako nakaila si Luna nga natawagan pa ko niya og fairy godmother. Sa pagkakaroon sa akong pangidaron, doon ako'y mga leksyon nga nakatunan o kaybaw ko along the way mas daghan pa kong magian. Dili pa ni mao. Pero usara ko sure nga doon nagyoy mga tao nga himong instrumento sa Ginoo para matulid ta. Og by the way, about kang Romnick, wala na mi. Kaya naminyo naman siya og lain, Papa Joe, pero okay lang. Kaya di pa man ko ready og uyab-uyab. Kay maoy promise nako sa akong mga ginikanan nga muhuman ko usa og study. Usa pa ang uyab-uyab. Thank you so much, Papa Joe, ginaot pa nga nalingaw ra mo sa ako ang istorya. Labi na ang imo mga subscribers sa akong taas-taas nga istorya. Di nilang kutob, imo magtatampo, Ferry.